human nabuntog sa yawa si Adan ug si Eva dito sa paraiso nga gibutangan sa Ginoo kanila, nahinginlan sila og gilabay ng anhis kalibutan og dinhi gidaog-daog silag maayo si yawa hangtod ang kaliwat ni Adan og ni Eva, pinaagi niining gitawag og kamatayon. Ang tanan sa una, hadlok yung kamatayon kay wa may kaluwasan inighumag kamatay kay nasirado man ang langit. Muna ang Ginoo, misaad o kaluwasan. Matod pa diri sa unang pagbasa, busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga mga nakna ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Mao ni ang saad sa Ginoo. Nya kining saad sa Ginoo mga igsuon nga kaluwasan di gini mahitabo no guay pag cooperate sa tao nga luwasonon. Di mamugos ang Ginoo nga maluwas ang tao nga dili gustong maluwas. Lingiay mong tupad, ina gusto kang maluwas? Niya, maingaw din na imong tupad, gusto kong maluwas nining akong utang na nag-abot, nagdaag, bago. Gusto kong maluwas aning akong mga sakit, akong tuhod, dialisod, nagtikang, o kining akong cancer, kining akong diabetes, kining akong kolesterol sa panadiha. Gusto kong maluwas aning di na ko kapaiskwilas akong mga anak kay purting mahalas palitonon na laid off pagyud ko sa trabaho. Gusto kong maluwas aning panag-away namo aning ako mga igsoon, ilog aning yuta nga kabilin sa kanhi namong mga ginikanan. Hangtod karon wa nami magtingganay. Among nawo mura naggalingang bato. Makausap nagtibuok mais. Hugot na kay mga naong na kayo. Gusto kong maluwas aning akong addiction sa drugas. Nga grabe na gyud kaayo. Gusto unta kong mubiya pero hindi ko magagawa. Naay daghan ana. Gusto kong maadik aning sa paman. Kaning kaadik na ko aning siging pasiksi. Gusto gyud kong tan-awon kus mga tao mo nang ako na lang gibuksan na hapitan na akong lawas. Aron gyud mo tuyok ang pananaw, apil na ng pare nga siging wali diha. Nana. Sige kong TikTok. Naadik na ko aning pasiksi-siksi. Gusto kong maluwas aning akong pagbaligya sa akong dungog, sa akong lawas, pinaagi og prostitusyon. Gusto sa akong maluwas aning kaadik na ko aning pagpamalit na ko sigig prostitute. Mahal-mahal na raba kuno karon. Gusto kong maluwas daghan tagluwasonon. Nayuban na gusto kong maluwas aning akong kabatignaong ang arang-arang unta akong naong. Ana. Gusto kong maluwas ani akong height na putot kay ko garsan kong tubo. Kining akong pagkasigig kahagbong aning board exam, ikaunom na nakong take, murag walang gapoy paglaom. Ano ba? Daghang tagluwasonon. Pero kining tanan nga akong gihisgutan nga kaluwasan mga igsoon, dili ni maura ang gihunahuna as Ginoo. More than this. Kay ang tinuod nga kaluwasan, na agid nakasintros kinabuhi life. Magunsa magguwapa kay ka nya mamatay nakakarong gabi eh. Sugot ka magunsa magmabayra nimo tanan nimong utang unya masakit deng kag cancer nya stage 4. Sugot ka maunsa magmutubo kag taas kaayo unya maligsa nanong kasabalhabal. Maglisod na kag panimbang kay taas man kay ka maytong mubo kay nig upo nimo gamay di na jud ka matumba kay hapit naman ka mo dapat sa yuta no ana na ba eh asa man gusto mo ana
og wa na kay kinabuhi matod pa ni Kristo, wa gyoy kapuslanan ang tanan. Mao na ang unag yung buhaton, higugmaon ang kinabuhi. Mo-cooperate kitang tanan sa paghigugmas kinabuhi. Si Maria nanamkon ni Jesus matod pa sa atong ebanghelyo nga wa hilabtig lalaki. Ang iyang pamanhonon nga si Jose, buot mo biya kaniya kay namabdos man. Wa gud kahikap si Jose, wa pagod sila goy premarital sex unya limpyo pa kay si Jose, limpyo pa kay si Maria, namabdos manoon. Nya kay si Maria honest man sad kayo, di man siya gustong magtago-tago, iya gidayong gisultihan si Jose nga Jo, mabdos nako. Pero iya sang gisulti, don't worry, iya ni sa Holy Spirit, wa mo to o si Jose. Hingo so si di nakatuhuan Maria, bisan pag honest kay ka nga pagkababay, pero galisod kong tuwa na, biya siya. Nahibaos Maria, nga mo biya si Jose. Pero unsa may gibuhat ni Maria, wa gyud maratol. Igo ra gyud siyang niingon ngadto sa Ginoo, matuman dinhi kanako ang imong pagbuot. Kana bang inana ba? Mao nay first cooperation to the will of God sa iyang plano sa kaluwasan, matuman unta dinhi kanako ang imong pagbuot. Mao ni siya gitawag og profound humility ni Mama Mary. Kanang pagka mapaubsanon, mutuman ra gyud. Og tuod man si Jose na kumbinsir, nibalik siya, pero maulagi portisang pubriha, dito in taon gipaanak si Maria sa pasungan. Nireklamo ba si Maria? Ha? Nagyaw-yaw si Maria, pag-chore diya si Jose, oy, nga nung gutaw, ani ko ni mo paanak ko, ani, wa na lang yung kay makitaan diyang laing balay, anhigid aning mga hayupan, aning mga baka, ana, wa yun, mureklamo si Maria. Nakaanak yun. Pagka mga tungang gabi, pila palang kabuan ang bata, naana ang mga notisyas anghel, pamangon mo alas dosis gabi, bakwit mo nga to sa Ehipto, dadaan ang bata o kanang inahan. Kay si Herodes, nangita na anang bata, kay putlas liog, ning baktas dayon sila. Wag yun reklamos Maria, wag yun maingos Maria, uy Jose, kung sa kanang nadungga ni mo, wag ka kadaman-daman na di ha. Nga nung kutaw mo kalitag bangon arong alas dosis gabi, niya mo baktas tanang disirto. Wag yun, musunod regis Maria, ngadto ni Jose, iyang bana. Muna ang sugo ni Jesus sa mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana sa tanang higayon. Kinsang asawahan din eh, nga gusto maliwat ni Maria, nga di gyud mo reklamo, bisag unsay decisions bana, musugot ragyot, taas ang kamot. Taas ang kamot. Mga yawanon mo. Dili mo mahimong agianas kaluwasan kay mga reklamador mo. Nga kinsa sa dinhing mga banahang abisag mamabdos inyong asawa nga wa ninyo hilabti, inyo ra gyapong panggaon. Taas ang kamot. Nga bana. Tuay ni aksyog isa gitarong deng iyang kwelyo. Adi kita mahimong ahintis kaluwasan. Ngano man? Reklamador man ta, dili man ta mo cooperate. Ako bitaw dinhi, ingnan ko sa Ginoo nga kana ganing tarungan ning simbahan nga ni cooperate lang sad ko nya anak ko Lord unsa may angay buhaton in siya ingna sila nga mo donate na ingon ko mo donate kaning mga stained glass tanan pag abot na ros daghan na kayong mga kuan kani mga bangko mga tiles nako daghan naman kay ni Lord nga mga mura mag lisod naman ni ipaangkon-angkon sa slat na sad. Ah, slat da yon. Karon sikat na kaya tong mga slats, no? Oh, hashtagong kapilinya natukod ang mga dagkong events sa diocese karon kanina sang holy pads nga slats para na sa ni sa retreat sa mga clergy. Sikat na kayong slats. Wasa kong magtuo nga musikat ang slat
pero uaw sa lagi sa akong part kay bisag asa ko makitan ingnon man ko ala si Father Slaughter ay Father Slaughter naman hinoon ko pero kabubuton mas Ginoo ato lang gidang dawaton kay kaluwasan ni na ay nindot i-highlight nato nga atong gibuhat dinhi nga di na gid unta angayang buhaton ni atay foreigner dinhi nga atong gisagop sugod pa ni adtong May 2022 matingali niya di na intawon siya kabalik ngadto sa ilang nasod sa to sa UK atong gitabangan dako nakita gasto aning foreignera ni kita man sigar man ang siglakaw-lakaw diha dili na katoliko di na siya katoliko wa gi na siya magpakakatoliko hangtod karon pero atong gimahal niya padong na siyang mubalik na to sa ilang nasod ato na yung na-process tanang papers karon na siyang September 11 atong paminaw na siya'y video nga gipahimo munas ginhawa niyang pahimo ani aron lang yung kuno mabatian unsay iyang naas iyang kasing-kasing naawas video. Hello, I'm Sean Frayling from England. I am currently staying here at San Vicente Ferrer Parish Church, Lillo Ann. I have been staying in this parish since April 2022. Before April 2022, I was staying with friends in Mandawi City. I have been struggling to survive here because I was scammed before. I needed help for my requirements so that I can go back to my country. A friend from Mandawi brought me here in San Vicente to meet Father Ciano Ubud. Since April 2022, Father Ciano Ubud has sheltered me and accommodated my daily needs. The Catholic community have also been a great help. Now all my requirements are complete. I also have a flight ticket now to return to England. All costs is shouldered by Father Ciano. I will leave the Philippines on September 11, this coming Monday. I will land at London Heathrow Airport on September 12. I don't know how to express how thankful I am to all the people that have helped me. I thank Ma'am Eli for accommodating me in her compound. I thank Father Ciano Ubud for also accommodating me and shouldering my needs. I thank the Catholic community for also helping. I also thank Father Ciano Ubud, Councillor Tata, Councillor Victor, and Jetliner Express for handling my requirement. I also thank my friend from Mandawi for introducing me to this parish. My concern now is when I arrive in London. I have no place to go after landing. I'm from a broken family. I'm not able to find my siblings or cousins immediately. I will need assistance soon as I arrive at London Heathrow Airport. I'm now asking Father Ciano and asking the Catholic community if can help me with connections from the Philippines living in London, who can meet me on arrival at London Heathrow and assist me with accommodation in London. I appreciate any help. Thank you so much. Naka-feel si Brother Sean Frayling tungod ni ining atong pag-accommodate niya nga mauday ni ang kinabuhi sa usa ka tinuod na simbahan. Muna, mauli siya, siyam ni sila ka managsuon niya ang, muramantin mo, huwag ako masayop, siyam ka managsuon, usa ka inahan, tulo ka amahan. So sa iyang side, murag, upat sila, mantingal ito, niya ang other two, lain na amahan, lain three, lain sa amahan, niya, ang iyang amahan gibubiyaan sa iyang mama, namatay po ilang papa, nagkatibula agad silang tanan hangtod nga homeless sila dito. Nasagop siya, lain-lain, hangtod ni-graduate siya o college, nakahuman siya o kaning murag, kaning
Sa to'y kurso niya. Basta nahi mo siyang may ato siyang China aron mo tudlo. Dito siya nagtrabaho. Nakauyab siyang Cebuana. Kuno. Ninganhi siya pag 2018. Niya human og spent niya sa tanan niyang kwarta. Niyaning maong Cebuana. Matod pa niya. Nangitaglain ang Cebuana. Hingin lang siya sa balay nga iyang gipahimo para sa iyang pamilya. Paghingili na niya, niabot ang COVID-19. Nagdiin na siya pasilong asa siya makapuyo. Hangtod na abot siya din pagka May 2022. Niya, gipapuyo po siya ni Sister Eli, Brad Paul, diha silang compound for almost mga 1 year. Yeah, sa dihang daghan sang nang hitabo nga di kay maayo, ibalhi nato dire. Ako na tatus yang ilubong buhi diha sa may kanang nang atong palitonong yuta. May pagkabadlungon man sad pero karon buota na kay siya, no? Buota na kayo. Panagsa na lang masakpan. Pero dakko kayo ni siya og transformation sa iyang kinabuhi. Muna akong gihangyo og naay mga Filipino community diha sa London niadtong lugar nga iyang ato siya muland. Tala niya nang ibutang din higon sa to'y actual nga lugar ato. I-flash lang niya na nato sa atong screen. Mga Filipino communities diha sa London nga dunay kasing-kasing sa pagtabang. Gusto siya nga matabangan o sa siya pag restart sa iyang kinabuhi kay na-expire naman iyang visa, working visa. Gusto siyang mubalik pag prepare. Unsay matabang dito, contact lang mo nga rin ako niya ato mag-communicate aron ato ma-arrange niya makasulti sa kuninyo unsay akong experience ani niya dinhi aron makahatag sad mo diha og preparation sa inyong community. Kini mga igsoon, usa lang ni sa daghan kay natong gibuhat aron ma-channels ta sa kaluwasan. Karon nga birthday ni Mama Mary, muhatag ta niya og tribute ighumas miss human sa pangalawat. Dool ta dire kun mahimo, dool mo dire da bagbuak or pray ba, maghimo ba mo petition or mohog ba mo koleksyon. Ato nang i-tribute niya kamo sa mga online parishioners, pwede po mo maghatag ba mo donation nga riba sa atong simbahan. Amtay mga slots pa karon ang ato ding slot ato ning kuanon kay dako pa man kuwang pero dako na sa taghalin ang atong halin sa holy pads kaning holiness, peace and divine salvation. Makasave gyud ni sa atong National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong halin iabot nag mga 16,221 kaslots. Pagpaka na to. Pwede sa ni kamong tanan nga naminaw aning ako atorong misa, mupalit mo tag sa kaslot labing minus, mahurot na ning remaining balance nga 83,779 slots. Kay daghan man tag followers pero nindot on tag mopalit mong tanan. Ana ug mo ikapalit ipamaligya ang inyong cellphone. Niya ipalit og slot aron di na mo kay baog pilay update pero igsunod matagaan na sa namog cellphone sa Ginoo ig-update ninyo hurot tag kahalin ang holy pads. 83,000 ra man ni minilyon man ang nagsunod nato. So pero di takapugos, no? Pero this is the way to cooperate salvation. Nga, sa ato sang special slot, para sa atong 10th foundation anniversary, apil na niini karong birthday ni Mama Mary, ang healing, strength, and spiritual growth nga slot, or HSSG, 9,000 ka slots ang atong gibaligya until karon, karong adlawa. Nga, as of yesterday, ang atong halin, niabot nag 8,926. 74 na lang ka slots ang nahibilin. Ala, patay mo diya. Pero dili ta mo balibad o magsige pag yung magpalit ani karong adlawa. So karong Sabado,
atong isulti unya og pilagi aktual natong halin sa HSSG Kotobra ni karon. Pero mas maayong mo sobra aron daghan sa tag matabangan. Kini siya ginagmay apan channel of graces. Ang ginagmay sang pagsanong ni Maria og pagsanong ni Jose og pagsanong sa mga santo sama ni San Vicente Ferrer nahimo sang agianan sa kaluwasan hangtod na ginis katapusan sa kalibutan. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, nagsadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Hinaot unta ang tanang tao magsadya diha sa Ginoo, pinaagi nato gikatapusang lingi sa imong tupad. Ing na hotdo na natog palit ang slats. Sige, ing na. Aron daghan ang magsadya diha sa Ginoo. Manindog ta.